Paghaguros sa tubig baha sa usa ka resort sa Tambulig, Zamboanga del Sur, nakuhaan og video. Samtang apektado ang dakong bahin sa Mindanao tungod sa low pressure area nga anaa sa Visayas. Ani nga ang report. Nagdinaganay na ang mga nangaligo nining usa ka resort sa Tambulig, Zamboanga del Sur. Dihang nilapaw na ang tubig baha gikan sa Usugan River sa Barangay Kalulot mag alas 4 sa hapon kagahapon. Makita sa video ang pagtaas sa level sa tubig gikan sa sapa nga napadulong na sa resort. Matod sa MDRRMO, gilayon sab nilang giabisuhan ang mga residente sa kasikbit nga barangay nga maagian sa baha sama sa Barangay New Village, Tungawan, Lower Usugan, San Jose ug Angeles ug gibantayan ang mga lugar. Hinuon hinay-hinay nga mihubas ang tubig baha ug walay natala nga nasamdan sa hitabo. Matod pa ang pagbaha sa lugar tungod sa way unda nga pag-ulan sa taas nga parte sa Tambulig ug kasikbit nga lungsod sa Bonifacio sa Misamis Occidental. Sumala sa Pag-asa, apektado sa low pressure area nga anaa sa Eastern Samar ang pipila ka bahin sa Mindanao, sama sa Zamboanga Peninsula, Misamis Oriental, Camiguin, Misamis Occidental, Agusan del Norte, Surigao del Norte ug Dinagat Islands. Samtang ubang bahin sa Mindanao, ulanon ilabi na sa hapon o gabi tungod sa localized thunderstorms. Nagyapay panalagsang pagtagom ngadto na sa madagomon, gawas lamang sa mga kalit, mga pagulan, pagpanugdog, pagpangilat, labi na sa mga bukid nga dapit, epekto sa habagat ug aduna sa mga localized thunderstorm. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao.